Nganong nakasiguro kita niya na, igsuon? Tungod kay sa Biblia, natawo si Kristo dili sa tingtugnaw. Ang December is winter na, igsoon. Dito sa Israel, perting tugnawa, dili na pwede nimo matugway ang karnero niya ng panahon na. Pero sa pagkatao ni Kristo, nanugway sila dito sa taliwala sa kagabion. Ang inyo yung gikapital kanang tigtugnaw. Ato namang nasulbad. Sa Biblia, natawo si Kristo dili sa tingtugnaw. Ang December is winter na, igsoon. Dito sa Israel, perting tugnawa, dili na pwede nimo matugway ang karnero niya ng panahon na. Pero sa pagkatao ni Kristo, nanugway sila dito sa taliwala sa kagabion. I agree with that. Tingtugnaw. Wala gyud tay lalis na na. Bethlehem has a Mediterranean climate. A hot and dry summers and mild winters. Mild, ha? Di man na. Winter temperatures, middle of December to middle of March, can be cool and rainy. January is the coldest month with temperatures ranging from 1 to 13 degree Celsius. So, ang December, mga kaigsuonan, winter pero mild. Ang coldest tuwa sa January. Nasa Lucas Kapitulo 2 bersikulo gitawag na tog 4, atong tanawon, igsoon. Dinhi sa bersikulo 8. Ug niadtong dapita may magbalantay sa mga karnero didto sa sibsibanan nga nanagtukaw sa kagabion sa pagbantay sa ilang hayop. Nagtukaw sa kagabion, nagbantay silang kahayupan nga nagpasibsib. Ug niining panahona, igsoon, mo kining niabot ang madulunda sa bersikulo 13, ug sa kalit diha uban sa panon nga nagdalayg sa Dios og nag-ingon, okay, "Himaya sa Dios kalangitan." So naipagdaig nila sa pagkatao ni Kristo. Now, panahon na, dili tingtugnaw. Nakaroon ang pangutana. Makaadto ba di ay kay nag man ang Lucas Kapitulo 2 ngang manulunda nagpadayag ngadto sa mga magbalantay sa karnero ug nag-ingon, "Himaya ang Dios, ang kalinaw sa yuta. Kay adunay nagpakatao sa Bethlehem nga giputos lamang og panapton, umadto kamo." So ang argumento diha mo, ngano man nga ang magbalantay sa karnero naman sa gawas nga tingtugnaw man? So wala man ta nagtuo ang word nga Christmas, si Kristo na tao sa December 25. Kung moingon mo nga ang December 25 dili tinuod, how can you prove? So wala man ta nagtuo ang word nga Christmas, si Kristo na tao sa December 25. Give us the exact date nga dili December 25. So wala man ta nagtuo ang word nga Christmas, si Kristo na tao sa December 25. Now give us the truth kanus ang natao sa Ginoo kay adto ko mo celebrar. So wala man ta nagtuo ang word nga Christmas, si Kristo na tao sa December 25. Ang kaproblema nato, sige tag-atake sa December 25, wa po tay ikapuli. So wala man ta nagtuo ang word nga Christmas, si Kristo na tao sa December 25. To disprove nga dili tinuod ang December 25, give us the exact date. Hangtod wala mo exact date, do not attack December 25.